Gipakita sa Bureau of Customs Port of NAIA ang nasakpan nila nga upat ka mga parcels nga adunay sulod nga illegal nga mga droga niadtong Martes, Disyembre 13. Nasakpan kini sa gihimong physical examination sa mga otoridad. Ang upat ka mga parcels gitago sa foot massager nga adunay 2,040 tablets sa ecstasy, 317 cartridges ug 14 candies nga adunay cannabis oil nga mokantidad tanan sa 3.86 million pesos. Subay sa report sa Bureau of Customs, ang ecstasy pills nagikan sa France ug gipadala ngadto sa consignee nga taga Pasig City. Ang mga cartridges nagikan sa Estados Unidos ug giship ngadto sa consignees sa Malate sa Paco, Manila ug Parañaque City. Gikustudian na sa PDEA ang mga illegal nga droga. Niatong Disyembre 9, mobalor sa 17.04 million pesos nga illegal nga droga ang nasakpan sa Bureau of Customs Port of NAIA nga gisulod sa unom ka mga parcels. Ang duha ka mga parcels ipadala padulong sa New Zealand nga gideklarang Kicks Shield Thick Foam o Kicks Shield for Taekwondo nga adunay sulod sa gituong shabu nga mobalor sa 5.6 million pesos. Samtang upat ka mga parcels nga inbound na intercept sa Central Mail Exchange Center nga adunay sulod sa gituohang shabu nga gikan sa Mexico nga gisulod sa Tamarind Ball nga mokantidad sa 11.4 million pesos. Ug naasay 44 ka mga cartridges nga naisulod sa cannabis oil ang nasakpan gikan sa tulo ka mga packages gikan sa Estados Unidos. Gipang turnover na sab ang mga nasakpang illegal nga droga ngadto sa PDEA.